Tambangan, Cebu, si Bethany madud pa niya. Dili kaha mausab ang batasan sa akong uyab, nga lagyo ra ba mi karon ate din, ato maminaon ang iyang kaagi. Dear Ate Didi, mayong hapon diha kanimo Ate Didin. Mayngon man sa mga naminaw ug nagpangga nining imong programa sa kahaponon. Programang pinaminaw ang mga puking handuman naban sa mga 22 anyos ang akong pangidaron, single mom. Just call me Bethany of Sambuan, Cebu. Ano na ko'y karelasyon nga itago lang sa pangalang Mr. R. O gatua siya karon sa kauluhan na narbaho. Dugay namin nga na imong barkada. 4 years ago, sawa pa ko'y anak at didi. Bisan ko nakahibaw siya nga doon ako'y anak, sige ra gyapon siyang panguyab dili kanako. Amisita. Butan kaayo og seryoso ug respetado siya nga pagkalalaki at didi. Mahigugmaon nga pagkatawo. Daghan ka siyang plano para sa among future ate. Ug ako gayong natugad ang ayang pagmahal dili kanako. Ug love usab nako siya. Apil ng among anak ko akong anak sa pagkadalaga ate. Unsay wa na ko akong hatagan. Salig kaay ko niya ate. Iyad yung gipakita o gipa-feel diri kanako kung unsa sa kasinsero. Kung unsa siya ka matinud-anon. Aban, adunay mga pagsuway sa among relasyon at ididin. Nakabasa magido ko sa chat sa ang maguwang nga lalaki. Nga nakapangutana, ngadto kag Mr. R nga ngano kuno nga ako ang iyang gikarelasyon o iyang gihigugma nga aduna naman ko'y anak sa akong pagkadalaga. Wala ba daw kuno gihok-hok nako si Mr. R. Mao kini ang gisulti sa ang maguwang at din. Yes, naside ko nga doon ay babae nga nagustuhan sa maguwang sa ako ang kinigugma at din na alam daw ko niya. Apan gi-fight ni Mr. R ang iyang love, ang among relasyon. Nawa na daw siya mangandoy og laing babae, gawas lamang kanako. Kontento na siya diri kanako ate. Kay matud pa ninaan na daw diri kanako ang tanang hiyas sa usa ka bahay nga iyang nagustuhan, buutan, kugihan, ug dili tantong gwapa amat insuraan. Ang ako lang mahiubsan, masakitan, mainsulto kay iapil nilang akong anak at din. O may lapot ang akong anak. Nganong i-judge man ko nila. Nganong ako man ang ilahang problemahon. Ako nagihatag ang desisyon sa akong boyfriend if di na siya ganahan ako. Madalas siya may istorya sa miksuon. Okay. But last message nga akong nabasahan nga gikan sa iyang kuya nga
gikalipay usab na ako kay gi-fight lagi ko sa akong boyfriend at dito. Siya nakaha ang akong Mr. Right. Ang ngayon ba ko nga maglaom ug muhuwat og 2022 at din. Kay usa pa man siya makauli gikan sa Manila. Kay gusto man niya nga mahuman iyang pangandoy nga makabato na kaming balay, motor, ug ako siyang gisuportaan niini. We love each other, ate. Siguro, nahadlok lang ko nga mawa siya sa akong pananaw. Tungod sa among kalagyo. Masing makahilo siya laing babae, ate. Apan bisan giunsa na ako siya sa pag-discourage diri kanako, ako ang iyang pilion, ate din. Excited na kaayo ako og siya nga mabot ang tuig 2022. Nga magkakami at dito. Ang ako lang gikadlukan. Nga basin mahaylo siya. Nga basin mawa siya sa akong mga pananaw. Nga basin dili matuman ang iya mga saad diri ka na ako, ate. Ate. Pero kung Ginoo na'y magbuot, swerte alang sa usag ka na mo, usag-usag. Huwag, si bisan kinsa nga makabuwag ka na mo, kay planado na ang tanan. Ate, daghan kayong salamat kanimo. Sama ko na nayon nimong pagpangalagad, pagpanginahan, sa ako ang, o sa among mga suwat ka sinatihan. Kining tanan, gikan, ni Bethany sa Sambuan, Cebu. Salamat kanimo Bethany sa pag-share nimo sa mong suwat suliran, and I know nga nakadungog ka atol gayud sa paghatag na pagtagad sa imong suwat tampo pabuta ang mga tambag gikan sa ato ang mga